lamang ang buktong bahandi, pagbantay sa tanang panahon. Ginagalawa ang buhay ko ngayon, may katiyakan, huwag mag-alangan, tumawag sa kanya, siya ang kasagot mo, magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba, ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan, mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo, oh Jesus. Masarap mo. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong bahandi, pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa atong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios sa matag usa nga nagpanalangin kanato, di nagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Sa atong pagsugod sa atong programa atong ning ablihan diha sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, di niya kitang gitagaan og kadaugan o giya kitang gitagaan og kalampusan labaw sa tanan. Nabati nato ang pag-atiman o pagtagbo sa Dios sa tanan nga atong gikinahanglan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, niya o Dios ang matag usa aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasidungog pagdaig kanimo. Tungod sa walay hunong nimong pag-amuma sa matag usa namo kakinabuhi, paday nimong giproteksyonan o paday nimong gitagbo ang tanan nga gikinahanglan sa matag usa.
Nagmalampuson kami amahan tungod na simong pag-uban. Ug labos sa tanan sa imong pag-iyo pag-proteksyon sa mantag usa namo kakinabuhi. Salamat o Dios sa tanan nga imong gihatag kanamo. Sa kalampusan, kadaugan, bisan pa sa mga bulwaton nga imong gisalig kanamo, amo kang gipasalamatan. Diin padayon ka o Dios nga nagpanalangin. Bisan pa o Dios among panag-uban karon, nasayod kami nga panalanginan na usab nimo o Dios ang matag usa. Busa dawata o Dios among mga pagdaig, ang among pagpasalamat sa imo na usab nga pagpanalangin kanamo karon sa imong mga pulong. Dalaygon ka nga Dios nga maghatag kalampusan kadaugan sa among pagpamati. Padayon ka o Dios nga maghatag kasing-kasing matinuohon madinawaton labos sa tanan andam o Dios sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Bless Ginoo matag usa sa pangalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa tong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi. Happy weekend. Dalaygon ng Dios nga padayon nagpanalangin kanatong tanan. Maayong gabi, mayong pagpaminaw. Kumusta kamo ni ining kagabhion? Ako nagtuo nga namo kanunay sa kadaugan o daamo kanunay sa panalangin sa Dios nga atong gilagaran. Tungod kay nasayod ko nga ang atong mga hangyo mga pag-ampo dili gid niya pakyason. Og ako nagtuo nga naamo kanunay sa mayong paglawas og labaw sa tanan kalipay kalinaw nga maoy atong gipangayo kaniya. Sa ato karon nga panaguban mga kaigsuonan, ato rong hisgutan ang mga pangutana nga kinahanglan angay natong tubagon. Kinahanglan gyud natong tubagon. Usas mga pangutana nganong kinahanglan ang pagtabang. Og kinsa mapod ang angay natong tabangan? Ug saon mapod sa pagtabang? Ato ning hisgutan mga kaigsuonan nganong kinahanglan ang pagtabang. Gani kapila gyud ni gidasig sa Dios diha sa iyahang mga tinun-an, ilabi na sa mga Kristohanon sa panahon sa mga apostoles. Ang pagtabang mga kaigsuonan maoy gitan-aw sa Dios. Ato rong hisgutan og ato rong saluhan ang mga pulong sa Dios sa atong panag-uban. Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati ni Brother Moses Cardente og ni Brother Pedro Arsola og ni Sister Cleope. Maayong gabi, maayong pagpaminaw sa tanatong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 11.3. Og si Brother Dondon nga nagpuyo usab diha sa proper Sardinia. Maayong gabi. Maayong pakiguban sa tanatong mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa Sitio Ampa, Sitio Linao, og Sitio Kalatagan, og Sitio Pantag, og paingon diri sa Sitio Kalugtugan. Maayong gabi ni Tia Rita, Tiose, ni Papa Binbin, Mama Bibin, og ni Paring Jewel, og ni Baring Kurah. Niday pamilya og ni Gaw Dodong. Maayong gabi og maayong pagpaminaw sa mga De Villieres family og sa tanan nato mga kaigsuonan Brother Ramon at Atilbe og sa mga ilahang mga kabataan. Maayong gabi sa mga Tamayo family. Good evening, ang Dios magpanalangin. Atong tagaan og pagdagad sa ato karong nga panaguban mga kaigsuonan ang mga pangutana. Kung doon na mo'y mga pangutana, ayaw ninyong langana para atong matagad og pagtagad sa atong programa. Kunay nang utana mga kaigsuonan nga nung wala kuno ko ka-live. Wala gyud ko ka-live kagabi kay perte gyud na po kuno basiha. Kay kagabi mga kaigsuonan ning kuha ni maoy pay pag-abot gyud sa mga panday gikan sa syudad, gikan sa Cebu City. Og ako silang gitagbo dito sa Alcoy mga alas 6, alas 7. O niya naabot ko diri mga kaigsuonan mga alas 8 siguro to. O niya naniyapon pa alas 9 wala na. Muna nga wala gyud ko ka-live kagabi kay ni action pug ko og kakapoy. Kay tibuok pud adlaw kagahapon mga kaigsuonan nagsigi gyud may og trabaho. O niya nahuman gyud og patag mga kaigsuonan. Uban sa ato mga kaigsuonan sad nga nihatag gyud og panahon kusog og sa inyo usab nga pagtabang diha sa paghangyo sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ng Dios nga nagpanalangin og nagtagbo ilabi na sa tanan nga gigamit sa Ginoo ang Dios magpanalangin pag-ayo.
Dalaygon ang Dios magapanalangin mga kaigsuonan no sa mga kaigsuonan nga walahay pugong-pugong matud pas Biblia walay tiktihik sa pagtabang. Dalaygon ang Dios nga atong gilagaran nakakita sa matagusan nato kakasing-kasing unahuna ilabi na ni adtong mga taong naay kasing-kasing sa kanang pagkuyog bitaw. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin. Kaganina mga kaigsuonan sa iyo gyud mi nga nimbakon wa pay adlaw nagsugod na og layout o niya karong adlaw usa ka adlaw mga kaigsuonan ang napulo ka pundasyon para haligi human gyud. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga nagpadala siya og mga tawo nga gitagaan po niya kusog labos sa tanan kadasig panalangin gikan kaniya. Napulo ka pundasyon sa haligi human na gyud unya nagpagahi na lang mi sa simento paugma sa hapon human sa among panimbahon makabarog na ang napulo ka haligi unya pagka-Lunes paingon na nagsablayan unya paingon na nagsalaguntin og hawak unya pagka Martes murag makaatop na ay nana kapaspas mga kaigsuonan basta na ang panaghiusa diha sa mga buluhaton para kaniya. Malipayon kayo may mga kaigsuonan tungod kay nabati namo ang pag-uban sa Dios og labos sa tanan ang kusog bisan kung init kaayo mga kaigsuonan kus Ginoo amo gyud nga nabati ang proteksyon sa Dios kay medyo init man kaganina mga igsoon diri sa atong lugar. Ang Dios naghatag magkusog. Una nga salamat sa Ginoo sa kalapusang kadaugan sa buluhaton nga iyang gibutang gisalig sa matagusa. Ilabi na sa ato ang diris programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Atong taganog pagtagad ang inyong mga mensahe nga inyong gipaabot dire og alang sa mga nag-request pwede ra gyud nako matagan og pagtagad pero dili tanan nga mga nag-request og mga awit atong mapatukara atong matagaan og pagtagad. Si Jisa Midigan Gapa, mayong gabi Pastor Wasing from Saudi. Mayong gabi mayong pagkiguban dalaygon ng Dios. Nagmug na sa tibok na kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Si Welda Crospero, maayong gabi. Marcos Montesilio, maayong gabi. Pastor Gideon Gadlas, kanunay sa imo ang kinabuhi. Pastor og dalaygon ang Dios sa tanan. Si Joel Magwan, maayong gabi from Jinsan. Si Uberis Gina, happy Valentine's Day. De Pastor uban sa imo familia. Dalaygon ng Dios. Kumusta mo Ugaris Gina? Og Lucy Kamigi, mayong gabi. Og ni Sasi Kundi, mayong gabi Pastor. Salamat makadungog na sadmi sa pulong sa Ginoo. Padayon ko nga ampo ako tuhod nga ni sakit na ma-okay na in town. Ayohon ka sa Ginoo Sister Sasi. I declare right now in the name of Jesus og pasalamati ang Dios nga nag-ayo sa imuhang sakit sa tuhod. Dunay nag-request diri mga kaigsuonan nato ang tagaan og pagtagad maog yoy una nga ni-request diri ang awit Makalangit nga iyang gi-request ikaw ang kusog. Atong tagaan og pagtagad diri sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ni Ubiris Gina, si Leonora Dorango Roca Corba. Mayong gabi si Gina kamahalan matod pa. Mayong gabi Pastor og sa tibok mong pamilya og kanatong tanan hulat-hulat gyud ko sa live nimo Pastor. Salamat ka sa Ginoo kay na makapaminaw na pinmi sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi ni Rachel Rindoke. Mayong gabi Pastor. Si Ubiris Gina Pastor mamalihog kog apil sa amo ang mga pagampo sa ako mama muulian iyaha mga balatian. I declare right now in the name of Jesus og pasalamati ang Dios nga magaayo sa sakit sa imuha nga mama. Si Rachel from Qatar, maayong gabi nimo diha Dai Rachel.
Si Tiroy Orfanel, maayong gabi. Og matod pa, good evening Pastor, salamat sa pag-live mo sa pulong sa Dios. Makapamati na pod mi dire sa Kalibo Aklan og among silingan. Oy, layo ng Kalibo Aklan, nakaanha ko diha. Makaagi mi og kanang bukid diha sa gikan mi Iloilo. Aniya paingon mi Kalibo Aklan. Si Gina Kamahalan, salamat kay si mong pag-share. Si Joel Magwan, na nasaan na kaya ako? Atong tagaan ay pagtagad ako sang andamon diris atong panag-uban. Si Angelica Manonan, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo niing kagabion nga nag-live na sad ka karon. Mapaambit ang pulong sa Ginoo. Watching here from Kalasuyan, Libuna, Bukidnon. Pastor, pagkamaayo gyud sa buhi nga gamhan ng Dios. Amen, no? Salamat kay sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Si Duna de Aquiado Tabuada, maayong gabi Pastor, uban sa imong pamilya, dalaygon ang Ginoo, request kog kanta Pastor, Gaksa ko Ginoo. Sige. Oras sa itong programa, alas 7:42 na sa kagabion. Si Marilyn Galvez, maayong gabi. Si Pastor Raul, Jesus Reigns, Pastor Raul, maayong gabi Pastor. Praise the Lord Pastor. Praise the Lord. Maayong gabi Pastor, nakalantaw na pud ko sa live uban sa mensahe sa Ginoo. Dalaygon ang Dios ni ining programa. Salamat kaayo sa inyo nga pagtumbaya Pastor, ang Dios magpanalangin kanimo. Si Vivian, maayong gabi. Si GPC Santiago, good evening Pastor, nalipay ko nga makadungog na pod ko sa pulong ni Lord. Og salamat nimo Pastor, kumusta ko sa tibuok ning pamilya. Pastor, i-pray ko appeal sa ako ang mga anak, si Adonis Santiago, si King Zisrael Santiago, og okay na ang lawas nga di ipamati ni Adonis. Sige, ato nang dadon sa mga pag-ampo. Awit makalangit atong tagaan og pagtagad diri sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit na sana kaya ko. Si Ronski Stravela, maayong gabi Pastor, salamat sa pulong sa Dios. God bless Pastor sa imong family from Binalbagan, Negros. Si Gingging Simfron, maayong gabi. Gisundan ni Sister Nars Buyan, maayong gabi ninyo mga sis. Og si Marisa Agle, maayong gabi Pastor from Tambis Tagakpan family, Friselia Agle og Romeo Agle. Salamat kaayo sa mga Agle family, ang Dios magpanalangin. Si Armelin Dadizon, maayong gabi Pastor, sa tanang naminawan sing from Clag Barangay Dumulok, Alabel Sarangani. Salamat kaayo sa inyo nga pagtubay, ang Dios magpanalangin kaninyo. Si Marie Grace Dumahil, good evening Pastor, naminaw minimok karon, blessed program. Salamat kaayo sa inyo nga prayer. Sherwin Bayawan, maayong gabi Pastor, salamat di ay sa pulong sa Ginoo nga imuhang gipaabot kanamo. Maka-bless jud kaayo, ilabi na sa among mga pagpangalagad. Dalaygon ang Dios nga nagatiman kanato. Si Mimi Dalio matud pa, good evening Pastor, watching from Davao City, request ko kanta Lahutay. Pastor, salamat sa pagkanta. Salamat kay sa iyong pag-share o pag-request. Lamang dunay mga awit nga dili na nato maapsan, no? Sa ato karon nga panag-uban dunay usa ka nagwiting, Gaksa ko Ginoo. Unya, mayong gabi, mayong pakiguban. Si Nars Buyan matod pa, mayong gabi Pastor Gideon og sa tanang viewers, listeners, mga anak sa Ginoo, share lang nako Pastor Gideon kay di ako sa biyahe. Uy, ampingan ka sa Ginoo Sister Nars. Ang Dios magaamping magatipig kaninyo diha. Si Angelica Manunan, request awit makalangit Pastor Gugma. Saan na kaya ako?
Si Jelvin Kai, good evening Pastor, watching from Sibunga, Cebu. Og Sister Rose Datoon, maayong gabi sis. Atong igsuon nga nanukad sa Malaysia, maayong gabi ni Evelyn Bakute. Matut pa God bless Pastor, watching always from Davao City. Pwede request og kanimo lang. Si Ohano, maayong gabi Pastor, maayong gabi kaninyong tanan. Ay, salamat kayo sa inyong pag-share. Ilabi na ni Marcos Di Monticelio og si Gina Kamahalan sa inyong pagkamukugihon sa pag-share sa atong programa. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi, salamat makadungog na pud mi sa pulong sa Ginoo. Si Gao Albert Dinoyo, matut pa good evening Pastor. Musta Gao? Nagkamit mo ni Koan De La Torre, Dante De La Torre. Salamat kaayo. I hope nagkamit mo. Si Joy Joy Bayhon, maayong gabi. Si Rochelle Gaba Singgit, maayong gabi from Italy. Si Janice Liwan, maayong gabi Pastor, watching kwa 8. Pwede request Pastor, Panginoon sa diyang kay buti mo. Maayong gabi ni Nazaria Pagaran, maayong gabi Pastor, watching from Abakahan, Sarah Bulyonis, Bohol. Request kanta Pastor, gigpangga mo ako. Sige, ako rin ang isip para kung napay time, ato rin ang mataga at pagtagan. Maayong gabi ni Sir Vilinerio Florentino, dalaygon ng Dios, dalaygon ng Ginoo. Salamat sa pagkamayo sa Ginoo. Like and share na food Pastor. Ay, salamat kayo Sir. Makahapit unta kog pangutana unsa may importante Pastor, ang kadako sa kaalam sa Biblia, ang gugma nato sa isig katawo. Nindot kayong pangutanahan no? Sige. Nakapangutana ko ani Pastor, kay napansin ako sa uban dili tanan nga grabe ilang kaalam sa Biblia. Grabe makamemorize, pero kung magsangyaw o makakorek sa uban gamit ang kaalam, wala na may respeto o gugma sa iyang isikataw. Insulto na, gikalumtan na ang kagawasan. Sa pagpili sa uban, moingon na maimperno gyud mo. Makiglantugi sa inubanan ang hambog nga pagkanta asang pagkansangyaw kasuko. So unsay di ay may importante, gugma sa iyang isigataw o kaalam. Dagang salamat sa pagtubag. Salamat kayo sa imuha nga pagpakabana. Nindot kayo mong pangutana Sir Florentino, salamat kayo sa imuha nga pakiguban og sa imong pagpangutana. Ato ning Tagalog pagtagad mga kaigsunan kung unsa kunoy importante kini ba kunong kaalam o kining gugma sa atong isigataw. Ang tinuod kanang duha di na sa pwede nga kana bitang nakay gugma sa imong isigataw po kay kaalam, kay magpataka ang kag tabang ana, magpataka kag atiman mga kaigsunan, kung especially sa kanang pagpaambit sa gugma. Kay usa sa gipakita gyud sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma og ang kaalam, dili na siya pwedeng mawagtang. Kinahanglan na ang kay kaalam na po kay gugma. Si Jesus mga kigsunan, iyag yung gigamit ang kanang kaalam. Kabantay mo nga naay mga pangutana sa mga parisiyog sa disiyo nga kuan na kayo ba, wala na ibili, dili na angay tubagon, dili na angay entertainon. O niya tungod kay doon na sa gugma, wala gyud tugbangi ang unsa may gibuhat sa mga parisiyog sa disiyo. Ang gipakita ni Ginoong Hesus ang paglikay nga nagpakita sa pagkamapaubsanon. Kay ang unang pag-anhin ni Hesus mga kaigsunan, mao man gyud ang pagpadayag, pagpakita sa gugma sa Dios Amahan. Gani nagpakita siya sa ihang unag yung pag-anhi, sa iyang yung pag-anhi nagpakita siya nga sama sa karnero nga ihaonon, kumbaga mapailubon ang kinaiya manggod sa karnero, dili gyud na mo lumbag, dili na mo reklamo kung alutan. Inana na siya ang ipakita ni Ginoong Hesus. Pero bisan sa ihang pagdala sa pagpakita o pagdala sa gugma sa Dios Amahan ngadto sa tanang mga tao, ihang gipakita nga wala niya ibulag ang kaalam. Kining kaalam og kanang gugma di gyud na mahitabo sad nga mawagtang. Di na pwede kanang
ikumpara. Di na siya pwede ikumpara. Lamang dunay kaalam nga kalibutanon. Kanang kaalam nga kalibutanon, wala na magpasabot nga wala kay kalibutas Biblia. Ang kaalam nga kalibutanon, naaman sila'y kahibalo mahitungod sa pulong sa Dios tas Biblia, pero ang ilang kinabuhi naaras kalibutan. Naaragyapon ang kasina, naaragyapon ang kanang kasuko. Gani ang gipakita diha ni Santiago ato kuno ning tan-awon kining Santiago. Santiago murag naa ni sa kuan kanang uno ba? Mahitungod sa kaalam. Sige. Ako sa ning pasudlan og sunata mga kaigsuonan para muditso-ditso na ta. Alang sa mga nag-request, ako lang usa ning kaning unahon kining mga pangutana. Ako sa nga pasudlan og kuan ha kanang music ning ato ang kuan. Ato ang panag-uban. Ako sang ilisan og music. Unya sa mga nag-request ako rasa na nga tagaan og pagtagad kung doon na pa'y oras unya no. Sige, ako sa ning ilisan og sounds or music nga to ang programa. Sa Santiago dunay duha ka klaseng kaalam ang gipakita diha. Santiago. Kung wala na sa kapitulo 1, siguro na anas kapitulo 3. Ako sang kay wala magyud sa kapitulo 1. Aritas kapitulo 3. Kapitulo 3. Okay. Nada is kapitulo 3. Ang kaalam nga gikan sa langit. So dili na siya pwede nato nga ikumpara ang kaalam gikan sa langit ug ang kaalam gikan sa ang gugma. Kanang pagigugma sa iyang sikataw. Pero kanang kaalam gikan sa langit ug ang kaalam nga kalibutanon dako kay nasa diferensya. Ingon din hinga kun diha kaninyo may maalam og masinabuton kinahanglan ipakita niya kini sa iyang kinabuhi pinaagi sa mga maayong buhat inubanan sa pagpaubos og sa kaalam. Apan kon ang iyahang kasing-kasing ana ang hilabihang kasina kahakog kanang kadalo ayaw pagpakasala batok sa kamotoran pinaagi sa pagpasigarbo sa imong kaalam. Buti pasabot kining mga klase nga kaalam nasayod ni sila sa gitawag kamatuoran. Pero giharian sila kasina, giharian sila og kakog. Ang tao nga masina mga kaigsunan makigtigi na sa iyang nakatunan ngadtos nakatunan sa uban. Kay di man pod mahitabo nga na kay kasina wa kay kalibutan. Na kay kaalam, lamang giharian og kalibutanon nga kinaiya kumbaga kining kasina. Ang maong matang sa kaalam dili langiton kun dili kalibutanon dili Dios kun dili yawanon. Buti pasabot ibin gani si Satanas mga kaigsuonan swito kayo mahitungod sa Biblia. Ako ra gyud ni nga tagaag pagtagada mga igsuon kining pangutana ni Sir Vilinerio Florentino nga naunsa man kuno na nga naamang kuno'y maayong memorize og Biblia pero memorize og bersikulo pero mura mag wala noy respeto kusog naman mo hukom. Unya wala na kunoy gugma sa iyang sikataw. Ako ra nang klarohon ni Sir sa programa kanang dunay duha ka klaseng kaalam. Ang kaalam nga kalibutanon like sa gitawag kaalam nga yawanon swito kay na sa Biblia pero ang kinaiya perting batia. Like ni si Satanas ba? Kung si Satanas kung atong tan-awon mga kaigsuonan haskang pagkaswituhan ng Biblia. Naguna-una pa siya. Giingnan pa niya si Ginoong Hesus nga nag-ingon ang kasulatan mo ni. Ingon po si Hesus, nag-ingon po ang kasulatan. Mao na nga dili na taangay matingala nga nganong dunay mga taong swito sa pulong sa Dios pero ang kinabuhi walay Dios. Kay naa naman na sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo na padayag na siya ba. Pero wala magpasabot nga kung doon na kay gugma
ngadto sa imo sikata wala magpasabot nga wa kay kaalam. Naa Hinuong kay kaalam pero langit nun. Di gyud mahitabo mga kaigsunan ko sa Ginoo nga naa kay gugma sa imo sikataw niya wa kay kaalam. Di gyud na pwedeng magbuwag ang kaalam nga langit nun og ang kanang gugma. Di na siya pwedeng magbulag mga kaigsunan. Tanawa ra guning kaalam gikan sa langit. Apan ang kaalam na ako 17 magbasa. Apan ang kaalam nga gikan sa langit una sa tanan putli. Buti pasabot naglikay sa dautan, nagamping sa gihimo ni Jesus nga kanang gimatarong og kita gibalaan ta, ginluan ta. Una sa tanan putli. Wala buti pasabot naay relasyon sa Dios. Kay dili man gud ka relasyon ang tao kung dili siya putli. Dili siya limpyo. Dili siya kanang dapat wala gid siya buling. Unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluyon, maayog binuhatan, dili usab kini pilian og dili tigpakorengnon. So ako rin giklaro diri Sir Florentino, ayaw katingala nga nung dunay mga tao nga swito kay Biblia pero ang kinaiya yawanon. Kay sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo patang daghanang swito kay Biblia. Mao bitaw na nga gilangsang si Jesus, giluto si Jesus kay ang ilang gibisihan Biblia. Balaod sa daang tugon. Kay ang mga tao manggod sa wala pa si Jesus, ang tibok kalibutan mga kaigsunan nga ang mga tao nga nag-alagad sa Dios nga nagpuyos tibok kalibutan, kinahanglan mailalom sila sa balaod. Mao tong gigamit nila ang balaod mga igsuon aron paglutos ni Jesus. Even ganis balaod sa pagkaon, balaod sa paglimpyo, balaod sa adlawng ipapahulay, ilang gigamit aron pakasad-on nila si Jesus. Swito kay bilas Biblia. May tungod sa balaod. Labi na sa mga minor prophet, major prophet, kaswito nilag Biblia. Pero walay gugma. Now, unsa man tong klase sa kaalam? Katong kaalama na sila'y kaalam gikan sa mensahe sa Dios, pero mas girian sila sa kaalam sa kalibutan. Kanang kaalam nga yawanon or kaalam nga kalibutanon. Mao bitaw ng advice ni Jesus mga kaigsunan. Pag musunod na ta ni Jesus, musunod ta, dapat magpabilin ta niya. Pero kung musunod ta, siyempre kung musunod ta niya, naagyo tay makatunan, naatay nakatunan, naatay kahibalo, ug naatay kaalam, kay nisunod ta niya. Ang problema, sa dihang na natay kaalam, naatay kahibalo, wa na ta magpabili niya. Ang mahitabuan na, muhari na nato ang tawhanong kinaiya. Kanang kaalam nga kalibutanon, kaalam nga yawanon. Unya kasagaran sa kinaiya sa kaalam sa yawanong kaalam, makigkumpara na sa uban. Makigtigi na. Unya kabalo ba mo kanang mga taong kusog kay mangumpara, di gyud na silang moangkon nga sayop sila. Ila gyud nang barugan nga ang ilahang kanang gisiran mao'y sayop. Maubitaw na nahitabo ni Jesus. Sa ma-entertain pagkuglaing mga pangutana, no? Kanang inyo mga pre-request, ako ra na nga tagaan og pagtagad. Ako ra ni screenshot dire. Ang mga pangutana lang usa ako ang tagaan og pagtagad. Maayong gabi ni Brother Danilo Reponte. Sige. Request. Ako sang pagitaon kung doon na mo yung mga pangutana. Ako arang scroll usa ha kana inyohang mga message. Si Juljim Pancho, maayong gabi. Si Nisi, okay, si Erwin Cabrera, Jerby Remis Espinosa. Sige. Wala na 'yung pangutana. Padayon ko kay wala na may pangutana. I hope nasabta ni Sir Venalario Florentino, no? Vilinario Florentino ang ato ang kanang paghatag panahon sa iyang pangutana. Si Gregorio Kiring, maayong gabi pastor. Maayong gabi may pakiguban. Si Crispin C. Villaras, maayong gabi. Dalaygon ang Dios. Nganong importante ang pagtabang? Mao ni ron ato ang hisgutan mga kaigsuonan. Nganong importante ang pagtabang?
Now, ang tanang tao pwede siyang makatabang. Bisan og dili siya maayo, pwede siyang makatabang. Pero ang tanang mga tao nga maayo, labi na sa mga taong naas Ginoo, di gyud na musipyat sa pagtabang. Dili gyud na mawagtang ang pulong pagtabang sa kinabuhi sa mga alagad sa Dios. Kay ngano man, usa na kasugo. Sugo na siya nga kanang dili angay kalimtan. Kung naatas pagtinabangay, ang gipakita gani gyud sa Biblia, nakatuman ta sa sugo ni Jesus Christ. Buti pasabot ang pagtinabangay sugo gyud na. Kini giwali ni ni Apostol Pablo mga kaigsoon sa Galacia. Ako sa nga tagaag mga bersikulo mga igsoon. Galacia kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 2. Mga igsoon, kung usa kaninyo makasala kinahanglan nga kamong manghamtong nasa pagtuo, maoy magpabalik kaniya apan hulatan ninyo kini, abuhatan ninyo kini uban ang kalumo, ug bantay nga dili usab kamo matintal. Pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantoson, kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo sa Dios. Or naay kuan diha footnotes, matuman ninyo ang tanang sugo sa Dios. So usanas mga yawi mga kaigsuonan aron matuman nato ang sugo sa Dios. Kana diay makatabang ta, kanang mutabang ta sa atong isigadao, labi na gyud sa atong isig ka magtotoo. Usa diay na ka yawi. Kung maingon tang yawi mga kaigsuonan, maunay usa ka butanga makaable. Kung wala yawi, di gyud po ka makaable. Og ang giablihan diha mga kaigsuonan, katumanan sa sugo ni Kristo Jesus. Og ang tao nga nakatuman sa tanang sugo ni Kristo mga kaigsuonan, dili gyud na kalimtan sa atong Ginoong Hesukristo sa iya uniyang pag-abot. Di gyud na kalimtan mga kaigsuonan. Mao gyud nay usa ka mga garantiya nga atong makit-an sa Biblia. Di gyud na malimtan mga kaigsuonan kung naatay kasing-kasing gyud sa pagtabang. Dunay mga tao nga moingon nga pagtuo ra gyud makaluwas. Importante pagtuo. Pero kung imong tan-awon mga kaigsuonan ang kinatibuk ang gihulagway sa Biblia, daghang mga tao nga nagtuo di maluwas. Pero dunay mga tao nga grabe ka dautan, grabe ka hugaw, grabe ka bati ang kinabuhi, apan sa diha nga duna siya gihimo, duna siya gibuhat, siya hinuoy na luwas. Diha sa Biblia mga kaigsuonan imo makit-an ang kanabitawng kahibulungan nga mga panghitabo sa kinabuhi sa tao. Usas mga kahibulungan nga daghang kay nagtuo pero di noon magkasud og langit. Pero doon na po'y mga nagtuo mga kaigsuonan nga makasud pog langit. Og wala pod gililong sa Dios ang mga hinungdan nganong dunay mga tao nga nagtuo di man malangit. Wala sad ililong mga kaigsuonan sa balaang kasulatan ngano na ay mga tao nga nagtuo malangit man sad. Naon sa may mga hinungdan. Ang ipakita diha mga kaigsuonan kining pagtabang. Kining pagtabang. Dunay mga challenge diha sa pagtabang kanang tabanganan ka unya mo tabang pagyud. Grabe bitaw na ka challenge unya. Munay usas mga kahibulungan. Kanang moingon tang kahibulungan nagpakita na sa mga imposible apan nahitabo. Mga imposible pero nahimo. Imposible nato pero nahimo sa uban. Imposible sa uban pero nahimo nato. Munay mga pulo nga naghatag o nagpakitag kahibulungan.
Kung doon na mo'y mga pangutana mga kaigsunan, pwede ra gyud nga inyong ipaabot diri. O niya sa ato ang series nga pagtuol papamalandong sa pulong sa Dios, ato ra unya nang balikan ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Sa libro ni Pedro, ato ra niyang balikan. Ato ra nang hisgutan mga kaigsunan kini pangutana sad nga niabot. Gani daghang mga pangutana nga wala pa gyud nako matagaig pagtagad sa pangutana gyud diri para mapuspod nako sa ato nga account, ilabi na sa akong account Gideon Candelario. Lamang naagi mga pangutana nga ako na pong na-replyan. Ako gyung kanang na-entertain. Basta kay makasud lang sa akong ang messenger, ako nang matagaag pagtagad niya. Ako pong magaman og video para pod masayod pod ang uban. So dunay mga pangutana nga wala pa gyud nako magam-i video. Lamang sa ato karon nga panag-uban atong entertainon kining pangutana nga naghisgot nganong importante ang pagtabang. Nganong importante ang pagtabang? Sa Biblia mga kaigsunan, daghang mga tao nga naluwas. Dunay mga tao nga naluwas tungod sa ilahang pagtabang. Dunay mga tao nga kanabitang gihatagag kinabuhi, ikaduhang kinabuhi tungod kay matinabangon siya. Doon na po'y mga tao nga grabe kadautan, grabe makasasala, pero grabe man pod nga makatabang. Giluwas pod sila. Pero doon ay mga tao nga grabe kay pagtuo. Hapit na lang taga-adlaw mga kaigsunan naagyo Ginoo. Pero ang kinayag binuhatan, wa mo po'y Kristo. Manang giingon sa uban nga, oy baba ra may Kristohanon. Dili sad na maoy angay nato nga himuong panag-ingnan or ehemplo sa ato nga pagka-Kristohanon. Atong hisgutan mga kaigsunan ang mga tao sa Biblia or mga tao nga gipakita diha sa Biblia nga grabe kayo makatabang. Kana bitaw muunong gyud, kanang moingon nga grabing makatabang mga kaigsunan, maunay mga tao nga nagpakita nga muunong gyud. Kay daghang mga tao mga kaigsunan nga mutabang pero dili makaunong. Matud pas uban murag pintahon ang tabang ba. Mura og kanang ang tabang murag naay limit. Pero dunay mga tao gyud nga grabe gyud nga magkatabang. Hangtod nga kuhaon sa Ginoo ang matag usa ka kinabuhi. Isa pa kung pananglitan na apay laing pang kinabuhi siguro magpabilin pang mutabang. Naagay mga kinaiya sa tao mga kaigsunan nga grabe gyud nga mutabang. Kumbaga muunong magpabilin nga matinabangon. Usa sa mga gipakita sa Biblia mga kaigsunan ang kinabuhi ni Ruth. Si Ruth mga kaigsunan, kung imong basahon gyud ang libro ni Ruth, diyan imo makit-an mga kaigsunan nga wala gyud siya mobalibad ni wala siya magpanuko ni magpagduduha sa pagtabang sa kinabuhi ni Naomi. O niya, wala say balibad. Naay mga tao nga sama ni Ruth nga gipanalanginan sa Dios. Og usa sa mga ilanan nga nag-uban ang Dios kaniya og gihimo siyang bililhon at tubangan sa Ginoo. Kanang ang iyang ngalan gisulatan og libro diha sa Biblia. Ang iyang nahimo, ang iyang nabuhat gisulat gyud sa Biblia para mahimo nato siyang panag-ingnan. Di siya mo lunga sa pagtabang. Dili siya mo undang ni muhunong sa pagtabang. Og dili gud sipod siya mo balibad sa pagtabang. Ikaduha nga kana bitawng naluwas
tungod sa iyang pagkamatinabangon. Na ay mga taong nang luwas tungod sa iyang pagkamatinabangon. Namatay na unta pero tungod kay matinabangon kay siya, naluwas man noon. Grabe no? Maunay usas mga hinungdan nganong importante kayo ang pagtabang. Tungod kay diha sa pagtabang doon na kay kaluwasan. Dunay kaluwasan nga naghulat sa panahon nga ikaw mo tabang. Ato kunong tagaan og pagtagad diha sa Biblia ang kinabuhi ni Dorcas. Usas mga ngalan nga gisulat gyud diha sa Biblia. Diha sa Buhat mga kaigsunan, ako ni nga tagaan og pagtagad. Buhat kapitulo 9 versikulo 36. Ang Buhat 9 mga kaigsunan mauna ang kapitulo nga diin nakabig si Pablo. Buhat kapitulo 9 versikulo 36. Ingon din sa Jopa dihay usa ka babae nga tinun-an nga ginganlag Tabita nga sa Griego pa Dorcas. Nya dunay footnote diha, Dorcas kung hubaron hayop nga usa ka lagsaw. Ang grabe no? Giganlan sa Tabita unya sa ato pa Dorcas unya gihubad pag yun na nga ngalan sa Dorcas nga sa ato pa nga kining pulong Dorcas usa kuno ni kahayop nga usa ka lagsaw. Kit-an nimong lagsaw mga kaigsonan nga grabe ka mohinimbang kung anak ka sa grabe po na ka abtik. So ingon din nga kanunay siyang nagbuhat og maayo og nagtabang sa mga kabos. Grabe kaayong makatabang. Unya ang gipakita diha kanunay Kanunay, buti pasabot mga kaigsunan walay hunong. Siguro dili man siya makatabang sa pinaka 100% kapag tabang, pero sa ginagmay makahatag yun siya. Naay mga tao gyud nga grabe yung makatabang. Pero giklaro diha nga ang iyang gitabangan katug yung tabanganan. Namagoy mga tao pong tabangan dili angay tabangan. So ang gipakita diha mga taong mga kabos. Unya timan-an na to kanunay pulong nga nagpakita nga walay hunong ang pagtabang ni Dorcas. 37 nag-ingon. Niadtong higayuna na nasakit siya ug namatay. Ang giingon din ang giingon din dili hilimation namatay na gyud. Gani mato din gihugasan nila ang iyang patayng lawas o gihaya dito sa usa ka lawak sa itaas. Ang Jopa dili kayo layo sa Lida og sa pagkadungog sa mga tinun-an dito sa Jopa nga si Pedro dito sa Lida, nagsugo silag duha ka tawo sa pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa Jopa sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila og sa pag-abot niya gidala siya ngadto sa lawak sa itaas og unya gialarungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak og ilang gipakita kaniya ang mga biste og mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Kaya grabe di siya makabuhat og biste nya. Ang mga byuda murag naa sila'y pagmahal, doon na sila'y kanang gugmag yun ni Dorcas. Gahilak yun sila kay patay na yun si Dorcas. Gani ilan ang gihugasan? Patay na yun. Pag abot sa versikulo 40, gipagula ni Pedro silang tanan, gikan sa lawak og biluhod siya og nagampo. Onya giingna niya ang patay, Tabita, bangon, og gibuka sa babae ang iyang mga mata og sa pagkakita niya kang Pedro milingkod siya. Unya gigunita ni Pedro ang kamot sa babae o gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo og ang mga byuda og iyang gipakita kanila si Dorcas nga buhi na. Grabe no? Patay na pero gibuhi pa or nabuhi pa. Patay na gyud.
kung sa ato pa nga pinulungan, grabe na yung pataya. Kaya nga naman, gihugasan na yun nila. Kaya sa ilahang lugar mga kaigsunan, hugasan ang patay. Kaya isa na nila pahumutan maayo. Pero wala kalimti sa Dios ang iyang nahimo. Ang iyahang pagtabang sa mga kabus. Muni nagpakita sa pagtubag sa pangutana nganong importante ang pagtabang. Kaya sa panahon nga mutabang ka or mutabang ta sa mga taong tabanganan, kanang tanan nakitaan sa Dios. Ug dili gyud na kalimtan sa Dios. Timan iha, dili ug dili gyud na kalimtan sa Dios. Usa sa mga gipakita diha nganong nakatabang si Dorcas kay kugihan sad siya kayo. Kay di man pod katabang ang usa ka taong tapulan. Kay unsaon pagtabang sa taong tapulan nga di man gani siya kaantigong mutabang siyang kaugalingon. So nagkugi si Dorcas mga kaigsunan, duna say income dili lamang para siyang kaugalingon kundi para sa mga kabus. Ug sa diha nga miabot ang panahon nga siya namatay, gibuhi sa Dios. Hallelujah. Gibuhi sa Dios mga kaigsunan. Sa dihang nagampo ang alagad sa Dios ngadto sa amahan para sa kinabuhi ni Dorcas, nabuhi si Dorcas. Ngano man kay matinabangon si Dorcas dili lang sa pipila ka higayon, kundi kanunay. Walay hunong, walay putol. Kay wala man pud say hunong sa pagkugi. Munay giingon ni Pablo mga kaigsunan, ngadto kang Timoteo, ing na ang mga kwartahan, ing na ang mga dato, nga magpadato sila sa maayong buhat ug pagtabang sa walay hunong, kay pinaagi niini makatigom silag bahandi sa langit. Munang ikaw ug ako gisaaran tag panalangin para makatabang ta sa mga taong mga tabanganan. Maunay usas sa mga gikinahanglan gyud or gipakita diha. Unya sunod nga mga usunod nga alagad sa Dios nga gisulat pod ang iyang ngalan nga grabe pod nga mitabang mga kaigsunan, kini si Sakeo. Si Sakeo usa ka daotang tao, kumbaga iyang giangkon nga naa sa gilembungan, apan sa dihang miabot si Jesus sa iyang kinabuhi, siyang Pinoy-anan mga kaigsunan. Gipakita sa Biblia nga grabe na kayo ang iyang kasing-kasing sa pagtabang. Grabe na kayo ang iyang kasing-kasing o tinguha sa pagtabang sa mga tao. Mao na ang iyang ngalan gisulat usab diha sa Biblia para mahimo usab nga ihemplo panag-ingna natong mga magtotoo sa Ginoo. Si Jose diha sa Genesis mga kaigsunan, grabe pod nga mitabang. Bisan sa kalisod, bisan sa kasakit, bisan sa grabe gyud nga kasakit nga iyang nasinatian nga to siya mga igsoon, apan ang tanan iyang gikalimtan. Sa dihang nakakita sa siya mga igsoon, iyang gigakos. Wala say hunong sa pag hilak sa diha nga nakita niya ang iyang mga igsoon. Perti na yung hilaka. Unya iyang gipadad-an og mga maayong balon. Unya ihagyong gihangyo ang paraon nga mupuyo ang iyang pamilya sa Ehipto aron mas maatiman niya. Grabe na kadato si Jose anang panahon na, pero wala niya malimti ang iyang pamilya. Munay usas mga nindot nga kinaiya
nga angay natong pangayoon sa Dios. Kay ikaw ug ako ang gisaad sa atong Ginoo Hesus, pauswagon man ka. Kumbaga tagaan ta sa Ginoo kinabuhing madagayaon. Ang kinabuhing madagayaon mga igsoon nagpakita na nga walay pagkakulang. Sa tanang bahin sa kinabuhi dili makulangan. Og sa diha nga dili ka makulangan, gitan-aw ta sa Dios kung nagpabilin ba diha sa tong kasing-kasing ang pagkamatinabangon. Lamang ang angay sad natong tabangan katong mga taong dili pud dautan. Kay ang mga tao sad nga dautan mga kaigsuonan kus Ginoo, kung mga maghisgot kag pagtabang mahitungod sa material nga bahin, ila ra man po nang abusaran. Munay giingon diha sa sambingay nga kung makakita kag bulawan ayaw pud tawo na ihatag sa baboy kay tunob-tunoban ra na. Ibin gani sa mga minsay sa Ginoo, kung imo nang magsakripisyo ta para ihatod nato nis mga taong dautan, ila rin nga yaga-yagaan. Pero sa mga taong gustong nangandoy nga mausab, pero ni adtong mga taong nangandoy nga makaalagad og Dios, nangandoy og kabag-uhan, sa diha nga imong hatdan is mga pulong sa Dios, ila kang i-welcome. Prehanimo, prehanako, sa dihang nakadungog ta sa pulong sa Dios, gipanalanginan ta sa Dios. Og ang mga tao nga nag-atiman nato kaniadto, wala ni kawangas Ginoo. Og kining tanan dili na malimtan sa Ginoo. Usa sa mga gipakita diha nganong importante kayo ang pagtabang mga kaigsunan, kay daay mga tao diha sa Biblia nga perting lisura og kinaiya, lisod kay kahimtang, kumbaga dautan kay binuhatan. Pero sa dihang may tabang siya, naluwas siya. Usa sa mga nahimo nga panag-ingnan mahitungod sa pagtabang ang kinabuhi mga igsoon ni Rahab. Kini atong makita diha sa libro ni Jose or Josue. Josue kapitulo 2. Imo nang makit-an ilabi na sa kapitulo 6. Ang kinabuhi ni Rahab mga kaigsonan nahimong instrumento para makalingkawas sa kamatayon ang mga espiya or mga alagad sa Dios. Si Rahab nga usa ka daotang babae, nagbaligya siyang dungog apan wala siya magpanuko sa pagtabang sa mga alagad sa Dios. Giluwas sa Dios, dili lang kay siya lang ang giluwas, kundili pati usab ang ihang mga pamilya. Wala laglaga ni siluti sa Dios bisan unsa kadautan si Rahab. Ngano man ang rason, wala siya magpanuko sa pagtabang sa alagad sa Ginoo. Nakaluwas siya sa kinabuhi sa mga alagad sa Ginoo nga nangispiya sa dapit. Mao na nga gisulat gani ang iyang ngalan didto sa libro sa Santiago. Santiago kapitulo 2 mga kaigsonan, versikulo 25. Ingon dinhi sa Santiago kapitulo 2 versikulo 25. Ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babae nga si Rahab. Giisip siya sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat o pagtabang sa mga espiyang Hudyo pag-ikyas agi sa laing dalan. Kay sama nga ang patay nga lawas
nga wala na espiritu patay usab ang pagtuo kung walay mga buhat. Natay pagtuo para ang mga saad sa Dios, ang mga panalangin sa Dios, ang mga pamaagi sa Ginoo mao'y maghari sa tong kasing-kasing ato ning ablihan sa yawi sa pagtabang. Kaysa dihang mutabang ka, mga igsuon ko sa Ginoo, giablihan nimo ang panalangin sa Dios. Giablihan nimo ang usa ka dapit nga maoy makahatag nato og kadasig sa pagpadayon sa kinabuhi o pagtuman sa tanang sugo ni Kristo. Kay matod pa ni Pablo, ayaw kamo kalimot sa pagtabang or pagtinabangay kamo. Kay pinaagi ni ini, makatuman kamo or matuman ninyo ang tanang sugo ni Kristo. So kung naatas pagtinabangay mga kaigsunan, ang sugo ni Jesus atong nahimo. Usa sa mga rason mga kaigsunan o kasagarang mga kanabitang rason nganong dili katabang ang tao tungod kay tabanganan sad. Pero kabalo ba mo, doon ako'y testimony sa usas ako mga estudyante sa online class. Gani moari siya diri karong Marso, magdala siya syupar. Tong syupar bitaw nga maoy gamiton sa panahon nga ang mga Hudyo, ang mga Israelita maghimo og dako nga tigom o kaha dunay mga nagsingabot nga gubat, nagsingabot nga mga kaaway, mao toy ilang patingugon, syupar. O niya moari siya diri sa karong nga Marso para pagdala syupar para sa atong Thanksgiving ug sa atong krusada. O niya ang iyang asawa mga kaigsunan nagkanser. Ang kanser naa sa ilong. O niya lisod kaayo. Lisod kaayo kay namas ilong ang iyang kanser. Kanunay silang nagsunod sa atong programa. Sikad pa nga nagsugod ko sa FM radio sa 97.9 Love Radio Cebu. Hangtod karon. O niya hangtod nadasig siya mga kaigsunan nga magkat-on sa pulong sa Ginoo kay matod pa niya dunay tawag ang Dios sumala sa mga wali ngayong nadungog. Og ang tao nga mo desisyon timan dili ta kakita ni makasinati sa pagkagamhanan sa Dios kung dili ta makaagig kalisod. Dili ta makaagig mga pagsulay. Pero kung damor kang makaagig pagsulay o damor kang makaagig kalisod, damor kang makakita sa pagkagamhanan ni makasaksi ka sa pagkagamhanan sa atong buhing nga Dios. Sa diha nga naa sila sa sitwasyon nga naa nila ang pagsulay. Nagkanser ang ilong sa iyang asawa. Matod pa niya dunay mga panahon nga naay mga pangutanay nga asawa. Pero siya nga kana bitawng nakakaton. Siya mo'y gigamit aron paglig-on siyang asawa. Matag karon og unya magpa-check up siya sa hospital. Dili lang kay 100,000 kasagaran ang ilang magasto. Pero doon ay mga panahon nga wala nagyud kuno sila ikagasto. O niya nakabalita siya sa iyang kaila sad nga nagkanser sad. Siya nga tabanganan
nakakita sa iyang kaila o alagad sa Ginoo nga nagka-cancer, iyang gipadad-ag kwarta. Wala niya ni i-broadcast, wala niya ipanugid. Ako mismo ang nakadiscovery, ako mismo ang nakabalo. O niya, sa iyang gihimo mga kaigsuonan, kabalo mo unsa? Taliwala sa iyang panginahanglanon, nakahimo siya sa pagtabang sa alagad sa Dios nga nagkanser. Human mga igsuon sa iyang gihimo, sa walay hunong niyang pagtabang, wala usab hunongi sa Dios pagtabang ang iyang asawa. Munay giingon ba, kung unsay atong gibuhat, atong anihon. Kung unsay ato ang gipugas, ato ng anihon, ato ng madawat. Si Jesus miingon, buhata ngadto sa uban ang gusto nimo nga buhaton sa uban diha nimo. Maunay pagtulunan sa mga balaod sa Biblia, ibin sa mga pagtulunan sa mga propeta. Kung unsay gibuhat nimo karon, maunay masinatian nimo sa unahan sa imong kinabuhi. Usa sa mga pinaka-challenge nga sitwasyon o panahon, kanang tabanganan ta, pero mutabang gyapon ka. Kabalo ba mo mga kigsunan? Hibulong ra gyud siya. Niabot og milyon ang bayranan sa ospital siyang asawa. Pero never siya nga wa gyud siya kautang. Timan niya, wa gyud siya makautang-utang. Bisan kung niabot og milyon ang bayranan siyang hospital. Hospital siyang asawa. Munay giingon ba nga, nganong importante ang pagtabang? Kay diha sa pagtabang, dunay milagro ang Dios. Diha sa pagtabang, dunay buhaton ang Dios sa atong kinabuhi. Lamang usa sa mga gipakita sa mga alagad sa Dios nga ang ilang ngalan gisulat sa libro sa Biblia or gisulat sa Biblia mga kaigsuonan. Usa sa mga gipakita diha ang ilang gitabangan mga alagad sa Dios. Mga taong nagtuog Dios. Kisa ko nang gikaingon, pag ang mga taong dautan imong tabangan, ilara ng ibisyo. Ilara ng ibisyo. Gawas lamang ni adtong mga taong mosampit og Ginoo. Gawas lamang ni adtong mga taong may panahon sa Ginoo. Kay ang tao nga dunay panahon sa Dios, kung imo silang paambitan sa imong kasing-kasing, sa imuhang pagkamatinabangon, di na kalimtan sa Dios. Og ikaw nga nahimong instrumento, dili kakalimtan sa Ginoo. Samtang nanawag ko niya, kay mahulam ko sa iyang syupar, kay pila na gud katuig mga kaigsuonan nga maunay akong giampo sa Ginoo nga piyalan kog syupar nya, naglisod kog asa na dapit paliton ug unsaon po na pagpalit, kay wala man po na diri sa Pilipinas kanang syupar mga kaigsuonan nga bulhuton. Kay naka-apil man ko anag seminar sa una kung unsaon pagpatingog, kung unsa po'y mga tingog nga gikinahanglan pong kanang gikinahanglan nimong makatunan or gikinahanglan gamiton. Sa taud-taud na nako nga pangandoy tinguha, nagpasalamat ko sa Ginoo nga hangtod karon makaingon ko nga challenge kay lisod man pod kaayo pag wala ko'y mga idea kung unsaon pagpalit, wala ko'y idea kung unsaon pag kanang ibin sa mga online maglisod.
So muna nga ako siyang gitawagan kay hatagan kog mensahe sa Ginoo before ang Thanksgiving. This is the first Thanksgiving sa dapit diin kami gibutang sa Ginoo. Mao ni dapit nga pioneering ko dire. O niya naghatag pagyud og buluhaton ang Ginoo nga magkrusada taon niya. Grabe kadaghang challenge sa pagpadaga namo sa ibin mga igsoon sa pagpangandoy nato sa pagkrusada. So dunay buhaton ang Ginoo mga kaigsoonan anang adlaw. Ya grabe ka daghang challenge mga kaigsoonan ibin sa atong pagpabarog sa ato ang tigumanan. Kaysa ako nang gikaingon, grabe ka challenge kay nagdungan ang pagpabarog sa simbahan o pagpangandam sa atong Thanksgiving sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko o sa tigumanan diin gitukod ni nimong dapit. O niya wala ni malilong sa Dios. Nakita ang tanan sa Dios. Nakitaan sa Dios ang matag kasing-kasing sa tao. Nga dunay kalipay sa pagtabang. O niya lipay kay may mga kaigsonan kaganina niingon si Pastor Erwin nga usapon ni siya sa mga listener kaniadto nga nagkat-on pod sa mga gasa sa Dios, nakaambit sa gasa sa Dios sa pagdumalag simbahan. Nya matod pa niya, Pastor, abi nako og ugma pata makahuman ani og masapon. Dali raman kaayo, natingala mi mga kaigsonan nga dali ra kay nahuman ang pundasyon sa napulo kahaligi. Kay napulo man kahaligi ang ato ang tigumanan mga igsoon. Unya pagka Domingo ugma after sa panimbahon makapabarog nami og haligi. Pagka Lunes makasablayan na unya pagka Martes siguro maaptan na. Nya inaana kapaspas mga kaigsonan hangtod maplastada ang stage kay maunay akong gipangayo sa Ginoo nga kana bitawng didto himuon ang unang pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko sa simbahan diin gipahimugso ni nimong dapit og pagpasalamat sa Ginoo nga gipialan ta sa Ginoo og FM station 101.3. Muna nga akong gipasalamatan ang Dios sa iyang pag-atiman, pag-provide ug pagtagbo ug pagpadalag mga tao nga walay hunong mga kaigsonan sa pagpaambit sa panalangin. Nga maoy gikinahanglan aron mas mapagaan ang buluhaton ilabi na sa atong pagpangandam sa ato ang pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo. Og kanang tanan nakita sa Ginoo. Muna ang matagkaron og unya samtang kami magatrabaho naagyon ang kadasig nang kalipay kay nabati namo mga kaigsonan nga kining maong mga paghago dili gid kalimtan sa Dios. Dili og dili gyud kalimtan sa Ginoo. Kay mao ni ang mga halad nga ikalipay sa Dios. Maunay giingon diha sa libro sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16. Ayaw kalimot sa pagbuhat og maayo ug pagtinabangay kamo. Kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Mao kini ang ikalipay sa Dios. Malipay ang Dios nga magsud-ong sa atong kasing-kasing, magtan-aw sa atong kasing-kasing nga do natay kalipay sa pagtabang. Nakalipay nako mga kaigsonan nga dili gyud aksidente nga pagtabang nako sa pagtawag nako sa atong mga kaubanan nga mga alagad sa Ginoo dito sa Cebu City. Wala pod sila'y trabaho. O niya, insakto kaayo ang panahon nga wala sila'y trabaho karon para mahatag nila ang panahon para matukod ug mahimugso ang balay alampuanan nga diin gitukod diri maong dapit. Kining tanan dili kalimtan sa Ginoo. Bulahan kay ang tao mga kaigsonan nga day kasing-kasing na ikalipay sa pagtabang. Kay kanang tanan ikalipay sa Dios. Kay kanang tanan usana kay Yahweh aron matuman nato ang tanang sugo sa Ginoo. Gani
sa gipakita sa atong Ginoong Hesukristo ang mga tao nga nagtuo nga walay hunong mga kaigsunan sa pagtabang. Gipakita ni Jesus mga tao silang gipanalanginan sa Amahan. Diha sa Mateo 25:31, mga igsuon ngadtos 40, kung duna kay Biblia, ang gipakita ni Jesus diha kasing-kasing nga matinabangon. Kasing-kasing mga kaigsuonan nga matinabangon sa mga taong magtotoo. Mga tao nga giila ni Jesus nga iyang mga igsuon. Ang mga igsuon ni Jesus katong mga tao nga nagpatalinghog kanunay og nagtuo kanunay og nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Ginoong Hesus. Nagpatalinghog og mintuman. Dalaygon kayo ang Dios sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, sa atong kinabuhi nga mga nagtuo kaniya. Dalaygon ang Dios nga padayon nagatiman kanato og nagdasig kanunay sa atong kinabuhi sa walay hunong sa pagtabang alang sa buluhaton sa Ginoo. Muna nga timan ini ang pagtabang, dunay buhaton ang Dios. Dunay milagro. Dunay himuon ang Dios sa atong kinabuhi diha sa pagpadayon sa pagtabang. Makahinomdom lang ko mga kaigsuonan sa mga katuigan nga diin gipasinati ko sa Ginoo uban sa akong asawa, uban sa akong pamilya nga buluhaton ilabi na sa pagpangnukod og mga simbahan. Daghan nga mga dapit nga natukuran og simbahan. Og makaingon ko nga samtang nga magtrabaho mi sa simbahan nga diin gibutang ni nimong dapit, makahinumdom ko sa mga tuig o panahon nga magtrabaho mi sa mga kasimbahanan sa unang panahon. Naa kanunay ang kalipay, naa kanunay ang kadasig nga gikan sa Dios. Kay ngano man, butang nga dili di ay kalimtan sa Ginoo. Butang di ay mga kaigsunan nga dunay buhaton ang Dios sa atong kinabuhi. Dunay himuon ang Dios nga milagro kay bulungan sa atong kinabuhi. Muna moingon ko, bulahan ang tao nga dunay kasing-kasing sa pagtabang. Bulahan og bulahan ang tao nga dunay kalipay sa pagtabang og sa pagpadayon sa pagtabang. Sama ni Dorcas. Si Dorcas wala say hunong sa pagtabang. Sa dihang namatay siya, gitagaan sa kinabuhi. Ikaduhang kinabuhi, patay na gyud siya, pero gibuhi sa Ginoo. Giluwas siya. Gibuhi gyud siya. Sa dihang nagampo ang alagad sa Ginoo, alang sa taong matinabangon, dunay milagro ang Ginoo. Munay importante, nganong importante ang pagtabang, kay diha nimo makit-an ang pagkamilagrosos Ginoo. Diha nimo makit-an mga kaigsuonan ang pagkamilagroso sa atong Ginoo, mga igsuon. Ang makasinati sa pagkamilagroso sa Ginoo katong mga taong matinabangon. Una makaingon ko ba, samtang namati ko mga kaigsuonan sa testimony sa usa ka alagad sa Ginoo. Imagine cancer ang asawa. Na sila'y bayranan.
Matag karon og unya sa dihang mo pa-check up sila ngadto sa ospital. Apan sa dihang nakamatikod siya nga aduna po'y alagad sa Ginoo nga nagkanser. Wala say pagpugong sa pagtabang bisan kon nakita niya nga sila utrong tabanganan. Munay usa ka challenge diha ba? Usas mga pangutana. Makahimo pa ba ka ta? Makahimo pa ba ka? Muni pangutana mga kaigsunan nga ikaw ang makatubag atubangan sa Dios. Unsa may mga pamaagi aron makatabang? Usa sa mga gipakita sa Biblia ang pagpabili ni Jesus. Ang pagpabili ni Jesus sa atong kasing-kasing. Magpabilin o mupuyo si Jesus kung kita mismo magpabilin kaniya. Bulahan ang taong nagpabilin kang Kristo. Ang taong nagpabilin ng Kristo wala magpasabot nga wala na siya kaalam. Gugma na lang. Dili gyud na pwedeng bulagon kining gugma o kanang kaalam ha. Lamang mubulag ang kaalam katong langitnon nga kaalam, katong yutan-on nga kaalam, katong yawanon nga kaalam, mubulag yun na nimo. Basta doon na kay gugmas iyas Ginoo. Pero kung naatay gugmas iyas Ginoo, di yun na pod mahitabong wa kay kaalam nga langitnon. Nagyon na kaalam langitan. Si Divina Daitol, amen. Praise the Lord, Pastor. Tinuod na kung matinabangon ka, panalanginan gyud ka sa Ginoo. Frob gyud na sa among kinabuhi karon. Salamat sa Dios. Hallelujah, no? Salamat sa Ginoo. Munang unsay atong gipugas, atong gyud nang maadawat. At yun ang anihon mga kaigsunan. Mao na bitaw giingon nga kung magpugas kag hangin mo ani kag bagyo. Buhat gani kag dili maayo, labaw nga dili maayo ang imong maani. Pero kung magbuhat kag maayo, labaw sad nga pinakamaayo ang imong maani. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Atong oras alas 8:48. Dili lang kay ko magdugay kay ugma Domingo man. Unya ang muwali ugma mga kaigsunan sa atong Sunday service. Usas akong mga estudyante kani adto nga magbalibad. Ni balibad yun siya. Kay matod pa niya, Pastor, murdi gyud ko kahimo, Pastor, kay dili biya ko inani kahiniting mo basa. Iko nga dili na paabtikay, dili na papaspasay mo basa. Ang pagdumalag buluhaton sa Ginoo labi na sa pagkaalagad sa Ginoo ang gikinahanglan kasing-kasing. Usapon ni siya ka-listener sa una sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko sa 97.9 Love Radio Cebu. Unya gipangita ko niini, unya nakitaan ko niya og kuyog-kuyog mi karon pastor og nagdumala na diha sa simbahan diha sa Cebu City. Dalaygon ang Dios ug mao siya mo'y gamiton sa Ginoo nga mohatod og mga mensahe ug mga adlaw. Muna nga sa pagkakaron dili lang usa gyud ko mo dugay-dugay og pakig-uban no sa ato nga programa. Tungod kay kinahanglan pod nga mutigom ta og kusog labi na sa kaganina grabe namong pinaspasay gyud para maapas namo ang kanang oras og time mga kaigsonan para magahin po namo mabahigyo namo ang pagpangandam alang sa Thanksgiving. Kay usas ato ang pagpangandam kinimang pagtukod og balay alampuanan. Kay diri sa area manggod nga diin ta gibutang sa Ginoo sa ato nga programa, wa gyud tay area nga maabangan. Una nga gihatag man sa Ginoo ang gitagaan man ta sa Ginoo og dapit o area o yuta nga tukuran og balay alampuanan og gidasig tang tanan sa Ginoo sa pag-atiman niini. Ana nga ako gipasalamatan ang Dios sa iyang pagpanalangin kanatong tanan. Moingon ko nga dunay giandam ang Dios sa matag usa nato kinabuhi. Usas sa mga ilhanan nga giandaman tas panalangin sa Ginoo kanang gitagaan tag trabaho, gitagaan tag buluhaton. Pag naa kay buluhaton, naa kay trabaho, dunay himuon ang Ginoo sa ato ang pagpangalagad kaniya. Lamang importante
ang pagbuhat. Kung doon na tayo pagtuo, kinahanglan makita o ipakita sa binuhatan. Sa mga nag-request, mga ko pasensya mga kaigsuonan, hangyo lang yun ko nga musayo ra gyud ko og undang kay mangandam sad pod mi sa ato ang panimbahon ugma niya talagsar pod kayo may magkakuyog-kuyog kani nga alagad sa Ginoo nga gikan sa syudad nga maoy gipadala sa Ginoo aron pagtukod og balay alampuanan. Ya kung ipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan na kanunay ang kadasig kay taod-taod gyuming nagkuyog ani niya samtang dito pagko sa Cebu City. Gikan sa pagtukod nato og bisik pastoral hangtod karon padayon siyang may unong. Ilabi na sa mga bulhaton taliwala sa mga pagsulay. Kakita nako nga usa sa kagasa sa ako ang pagpangalagad sa Ginoo kay dili gyud siya mo bulag, dili siya mo kana bitawng naasay prinsipyo nga gikan sa atong Ginoo. Akong ipasalamatan ang Dios sa iyang kinabuhi. Nya siya mo'y gamiton sa Ginoo pag-deliver sa mga pulong sa atong Ginoo ug mga adlaw. Nya congratulations sa matag usa tungod kay akong nabati nga ikaw ug ako giandaman og panalangin sa Ginoo. Ikaw ang bukong paglaom ni kinabuhi ko. Sa itugan ko ang tanan diha. Kung doon na mo yung mga pangutana, pwede rin ninyo nga ipaabot sa akong account. Taon niya ako rin ang matagag pagtagad. Pwede rin yun ninyong isin sa akong account Gideon Candelario. O niya ako rin yun ang magamaan o niya og video o kaha pagtagad sa ato ang pakiguban sa trabaho para sa kaymayaan sa Ginoo. Magampo kita. Amahan na mong Diyos sa makagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming gipahinumduman kung unsa ka importante tabang. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanamo o pag-amuma kanamo. Diin imo kaming gipanlanginan. Og nabati og nakita namo o Dios nga duna kay mga pabor o panalangin nga imong giandam alang kanamong tanan. Tungod kay imo kaming gipialan sa mga bulhaton, pinasahi nga mga bulhaton alang sa imong kimayaan. I declare blessing sa matagusa, ilabi na sa katong dunay mga balatian. I declare healing in the name of Jesus. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Nga imo kaming gipahinumduman kung kanus-an mo mabati ang imong pagkamilagroso, kanus-an mo mabati ang imong pagkamatinud-anon. Ang imong mga alagad o Dios sama ni David nagsulti mahitungod sa imong mga mensahe nga dili gad nimo pakyason amahan. Ingon si David, matinud-anon ka, niadtong matinud-anon kanimo. Munang imo kaming gipahinumduman nga sa among pagpangalagad, kinahanglan matinud-anon may sa tanang buluhaton. Nga ikaw lamang among malagaran, mapataas o mapasidunggan sa matag-usa namo kakinabuhi. Bisan sa amo ang pagpamahulay Ginoo, uban ni kaming tanan o proteksyon kami kay nanginahanglan kami sa imuhang pagpanalipod. Wala mi mahimo kung wala ka. Nanginahanglan kami sa imong paggiya. Ako silang isalig itugyan nga kanimo amahan, ang imo makatawhan nga naa karon sa naglaing mga lugar dapit, nga naa karon silang Pinoy-ana, naa karon silang trabahoan. I declare ang imong gahom manalipod kanila. Ang imong gamahan ng mga anghel mo'y mag-atiman kanila. Ako silang isalig itugyan nga kanimo. Di nagkalipay kalinaw, maghari sa matag-usa og ang kadasig sa pagpangalagad og bisan pa sa pagtuman og pagbuhat sa imong mga pulog, mga mensahe nga among nadunggan na sabtan, padahin ka o Dios nga magagiya ka namong tanan. Among isalig diha kanimo mong kinabuhi. Amo kang daygon, pasalamatan, pasidunggan og alang lamang kanimo ang tanan. Dungog mga pagdaig. Alang lamang kanimo ang kahimayaan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Kini igsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Og happy weekend sa tanan. Og makuyog-kuyog ta sa atong Sunday service og mang adlaw. God bless. Good night. Nag-aawit kanimo amahan.
Naawit kanimo amahan, ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.